Yes, mayong adlaw kapalungyan. So karon na ako dire sa Kapatagan, Barangay Kupitan. So mo ni siya ang Kapatagan dire. Ayan. Alang sa wala pa ka anhi dire. Mo ni ang Kapatagan dire. So karon nagikanda mi dire sa mga problema may tungod sa kaminyoon, pero kining tanan nasulbad lang yun uban sa tabang sa Ginoo. Mo na nga nakita ko ninyo nga nakaari ko, naka-formal ko tungod kay kini problema man yun ni. Pero salamat sa Ginoo tungod kay siya ang nagpataliwala sa matag usa ka namo. Sugod ganiha ug hangtod karon giplastar sa Ginoo. Ug walay pagdumutay, ug walay sinuk-anay. Kundili ang gipatigbabaw, ang gugma mo gipatigbabaw namo. So na ako diri karon sa karsada. Ipakita na ko sa inyo nga mao ni ang Kapatagan diri. Mao ni ang kuan eskwelahan sa Kapatagan. Kita ninyo ang eskwelahan sa Kapatagan. Unya matingala mo nga ang ilang yuta diri pula. Ayan. Nindot kayo ang kuan diri nila. Diri makita ninyo mao na ang so, karon mo uli nami kadulong sa Kupitan. Hi ka pa to ko followers taga Florida. Hi ka. Oy, taga Florida.